Hi guys, natakaron sa guys di na atong kuyog sa atong igsuon di yagi sabligan daan di para hinlo ang baboy para iwas sa sakit. Nara atong tighinlo sa atong baboy kinamanghuran namo guys na gwapo kayo. Lingi pod, set out po diha, set out pod. Mao ni among mga baboy guys. Mana siya guys wala pa ni mahumaghinlo, mao ni kalat-kalat na we di nga mao ni ari tas pikas guys na po diri among baboy guys karon gihinloan ni niya ganina di lindot tan-awon ng baboy hinlo kay guys mao ni press na press pwede na edit ni Marby guys ang baboy guys. Mani guys malang mga baboy na mo diri guys. Ganyan lang talaga kasimple ang baboy na mo guys. Mani among baboy guys ay simpre lipay kayo siya na giligo og tubig guys. Kay ikaw kunoy di ligoon di igangon jud ka guys. Okay rag parihaan ang nasa sud guys kay pwede ra na di maligo kini na dot lag igang-igang sukol na bisag unsa pa kainit na mao na siya guys among baboy guys mao ni tinuod na baboy tulok pa ni kabuan guys mo timbang nag wow now mao na guys gwapo kayo among baboy pero ang tagligo murag naong ni mana guys siyempre wa pa ni nato lawgi guys amo rang gihinluan daan di dayon mi magkuha na og lawg karon guys humana man namo hinlo ang ad namo di ang kulang na lang ang lawg pero hey guys hapon naman guys di alas 5 na di amo nang lawgan among baboy kay nangayo naglawg Yabo idan ba? Mana guys to? Ang taon sila yabuan na kayo dito naglaw. Guys, nara guys ang law guys. Ang baboy karon. Alas 5 naman guys Kanya sige na po pangayog daw. Wala namang daw. Tutong.